Usa ka panimalay sa Cagayan de Oro City ang naugdaw. May na lang kay walay nasamdan sa bawng sunog. Apan dunay lahi nga gipasanginlan ang tagbalay. Atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, wala ang tagbalay diyang nahitabo ang sunog. Apan sumala ni ini nga makadagang higayon na nga nasunog ang maong panimalay ug ang ilang gipasanginlan ang daw engkanto o daotang espiritu sa lugar. Ani ang report. Ug daw og kining kwartong sementado na lamang ang nahibilin ni ining panimalay sa Zone 2 Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Human kini nasunog pasado alas 7 kaganinang buntag. Ang mga silingan na lamang ang nanawag sa kabumbiruhan tungod walay tao ang balay ni adtong tungura. Sa tala sa BFP, ana lamang sa 10,000 pesos ang structural damage sa insidente. Sanglit, sagad, gama kini sa light materials. Negative sir, kay during sa nitabo ang sunog sir, wala tao daw dito sa sumalak pa sa mga silingan. Apan matud pa sa tag-iya sa balay, posibleng supernatural o engkanto daw ang nagsunog sa panimalay. Gani, dili matud pa kini ang unang hitabo nga adunay ginagmay nga sunog sa ilang panimalay. Sukad Nobyembre 1 pa karong tuiga, nakasinati na daw sila og ginagmay nga sunog sa palibot sa balay. Sa daw dili maeksplikar nga rason. Usay mag-isa ka adlaw musunog siya kadua. Usay na wala. Mukalit na lang po rin pagka-kadlawon or udto. Pero mga ginagmay nga pagsigara ba? Mga kanada, mga butang, nangadami siya nga. Matod sa mga tagbalay dinhia, nga atol sa ika-15 nga higayon sa sunog nga nahitabo dinhia, nakadesisyon sila nga mubakwit ni ining panimalay. Apan wala dama nga sa ika-17 nga hitabo sa sunog nga nahitabo karong adlaw, naugdaw gyud ang tibuok balay. Apan sa kabahin sa BFP, wala nila ginalantaw ang giingong supernatural nga tinubdan sa kalayo. Inay, ginaimbestigahan pa nila karon ang hinungdan gyud sa insidente. Sa amo sir, no, sa among European protection, so dili pa mi makakuan jud na o supernatural ba na, pero sa amo gina-imbestigaran kay dili man gyud wala man gyud siguro nitabuan na supernatural. Apan alang sa simbahang Katoliko, posible daw nga binuhatan sa daotang espiritu o demonyo ang nahitabo sa mong pamilya. Apan, muagi pa kini sa makuti nga investigasyon. Daghan mga kaso, particularly lang sa atong nasod, nga naay mga fire up, mga sunog, or even faucet, gani, natuli kalayo. Even faucet, moabil lang iya. Even kuryente, musigal lang iya, o mo flicker, and so on and so forth. O niya, GOC sa aron gyud ba nga makita gyud nga naa kung naa ba gyud natural cause. But it found out nga it was demonic activity. Sara, sa karon nagpadayon pang investigasyon nga ginahimo sa kabumbiruhan sa tinubdan sa sunog o ang pipila sa mga anggulo nga ilang ginalantaw ang posibleng problema sa kuryente ingon man ang mga baga nga nabilin sa abuhan sa maong panimalay. Samtang gibarugan man sa tagbalay nga dili maeksplikar ang hinungdan sa sunog nga nahitabo sa ilang lugar, abli man kuno sila sa opinyon sa kabumbiruhan ingon man sa simbahan. Sara. Daghang salamat, Cyril Chavez.